Khumbar, neng ang bay na kajaga na bule. Tangi kajia tong nay ba, nong sa hamdaw. Khumbar, tam kaisa na lola. Mo kaisa sani dogi. Akok no sana ni lena nang bari bar na ya. Pia ba nang sa sa kumu ni lena nang saya. Tam kheneng ni mokol benu khaba. Sai no riswan. Tamoko. Ani ta ko buni sala dong. Abona ni sala. Tamo, asuk sali ulo dan neng an omo hai sai tong. Ani le tam saya tong khaba. Nini kuno saya keroi rusan. Akok no sana hingke nang buji gala. Tamo, angke tam ni buji atong nai. Ani ke bekak gereja. Tabong jora ta kya ba dukho kostong na ya. Aban bage ang bono muthangi dukho kostong na ya. Ang ba kita mo duku kosto tong ba. Ang ba kita mo problem tong ba. Problem gilan tong rusan. Tam ke ang no sai mangla. Tamo, neng ano ke besai me ya. Neng ano mas sanai. Ang no na hamjago hamjai gangya. Tam ke ni nilang mo ni logi so ungni ma. Neng ano hamja ke si. Ani lang man ni logi so ungni man ya. Hey, neng tam la ka jin yak di si tong sa. Tam nam sung neng. Da kem ni hangira di obviously ni problem di. Ano na kasi dito sa ang matang sinay.